Pulmandar. Puro tabod na ng kusog na to. Karon, another po, another. Moinom na po siguro ni Kulapo mga idol. Gusto nyo moinom o Kulapo sa gulan o guan Royal Mistisa. Wala po mandal mga idol. Wala na. Palahubog na ni motoran ni, palahubog na. Yan ni mo andar o di pa yung Kulapo. Ni andar. Nahadlok pa yung Kulapo mga kaidol. Paitan siguro sila sa Kulapo. Nahadlok na yun, ni andar. Kinabuhi ko si call driver mga idol, mahadlok di mo andar mo to mga idol, way pasalit bugas mga idol. Oh. Okay. Wala ko na eh. Bye. Ha? Dera barangay hall? Oh, dia. Basut bulan.